Mayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo, salamat sa kahigayunan gihatag sa Dios sa toa. Happy Sunday to all learners sa tanan nga tuon ining ALS nga mga pagtuon. Salamat sa Ginoo nga gitagaan tag kahigayunan karon nga kabuntagon nga maka-share sa inyo sa pulong sa Ginoo. Og nagpasalamat ko sa mga staff sa ALS nga kitagaan tag oportunidad nga maka-share sa pulong sa Dios sa inyo sa tanan nga mga listeners, sa tanan nga mga viewers live meaning kabuntagon. Nagpasalamat ko sa Ginoo tungod sa kamaayo sa Dios sa atong matag usa kinabuhi. Nini nga kabuntagon mga igsoon, usa ka dako nga oportunidad, usa ka dako nga pabor nga nakahimo na usab ta sa pagdaig ug pagsimba bago mag-start sa klase. Makahimo ta sa pagdaig ug pagsimba sa tubuhi sa Dios sa espiritu ug kamatuoran. Salamat nini nga kabuntagon din Ginoo gitagaan magyud dag pabor. Daghan karon nga kabuntagon wala na nakamata, wala na kitagaan kay gayunan nga mabuhi pa ni nga kalibutan apan salamat kay kita gitagaan og kinabuhi. Happy Sunday sa inyong lahat. So nini nga kabuntagon matuta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo ni pinaka-importante kung gatuon ta og mga butang nini nga kalibutan secularly gatuon ta nga magkabalota sa unsay katikaran sa atong nasod, unsay ato ang gustong makatunan. Mas pinakanindot nga atong katunon una, mas pinakanindot nga atong katunon una mao ang pulong sa Ginoo. Mao ni ang pinaka gi-appreciate nako ani nga programa karon sa ALS nga nasa lang ginahimo through live nga viewing, live broadcast ani nga ato ang mag-share sa pulong sa Ginoo. So niini nga kabuntagon kun doon na mo'y mga Biblia atong pag-ablihan diya sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Kay gihigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. So common verse ni siya karon nga akong i-share, pero nagtuo ko nga dunay himuon ng Ginoo sa atong matag usa ka kinabuhi. Nini nga kabuntagon mag-amputan bago ta mo padayon sa unahan. Ginoong Dios, salamat sa imong mga pulong din ikaw nagahatag kanamo Ginoo og kamatuoran. Ikaw naghatag kanamo Ginoo kaalam. Ikaw naghatag kanamo Ginoo sa pagtugkad sa imong kabubuton diha sa imong mga kinabuhi Ginoo. Dalaygon ka o Dios walay katapusan. Dalaygon ka Lord dinhi nga kabuntagon din ikaw nagahatag og kaalam sa tanan nga nagapaminaw, sa tanan nga nagatanaw ini nga programa Ginoo. Salamat Lord kay karong orasa imo silang panalanginan, imo kaming panalanginan, ang imong mga pulong dunay dakong kahimuan sa mga kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Dili nga kabuntagon atong pagatunan kanang Christ-like love and joy. Kana bang gugma ni Kristo, sama sa gugma ni Kristo o kalipay. Atong tanahon dunay mga butang nga ato ang nakita sa kinabuhi ni Kristo nga talagsaon. Kung imong basahon ang Biblia o atong tugkaron ang Biblia, grabe gud katalagsaon. Kay sa atong verse nga gibasa, gihigugma sa Dios ang kalibutan, ang gisgutan din nga Dios mo ang iyang amahan, God the Father. Tungod sa iyang gugma niya sa kalibutan, gihatag niya ang iyang bugtong anak, mao si Jesus. Gihatag niya ang iyang bugtong anak nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi dili magkabaton og kinabuhin dayon. So ang pag-experience sa kinabuhi mga igsoon, pag-experience sama sa kinabuhi ni Jesus, sa gugma sa kalipay nga gihimo ni Jesus. Kung atong tanaw si Jesus, samtang nasa sa kalibutan, kung basa mo Biblia,
gikan sa Mateo ang nag-account manggod sa Life of Christ gikan sa Mateo up to John. Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Mao na sila ang napoy part sa buhat, pero kuan na lang murag 2 chapter, 3 chapter nag-account dito. Kung atong tan-awon kana nga mga panahon na si Jesus nagkauban pa nila, daghan siya kasinatian dinhi. Gani kung atong tan-awon kadtong during hapit na ang Semana Santa o Semana Santa na mga next week, hapit na Semana Santa. Kadtong nag-ampo na si Jesus, kadakpo na siya. Igon siya, amahan kung mahimong isaylo kining kupa. Grabe itong kasinatian nga nihiaguma niya, isaylo kining kupa. Pero ingon siya, apan ang imong pagbuot may matuman. So kung atong tanawon, na siya ay mga experience nga mga gwapong experience. Katong nagtabok sila sa dagat nga giabtan sila bagyo, abot sila unos, diha giabot sila unos, ingna niya ang mga ipahunong niya ang unos, o ingna niya ang mga kauban. Kagjutay sa inyong pagtuo katong mga experience kung ako'y patanaw ni mo murag kana talagsaon nga kasinatian, no? Talagsaon nga kasinatian. Pero nganong nasinatian man ni Jesus, even ang iyang kamatayon dito sa cross, nganong nasinati man niya? Tungod kay dunay gugma nga iyang ipadayag, ang gugma sa amahan nganhi siyang mga katawhan. Nini nga kabuntagon magigsuon, kini nga gugma mo nay nag-aghat kay Jesus nga ipadayon niya ang iyang misyon o ang iyang katuyuan dinhi nga kalibutan na. Gani usahay kitang tao makasinati tao kanang failure sa atong kinabuhi, makasinati tao kanang uyunta nga dili man ko successful nga tao, wala ko inihimo. Pero ngagsuon kamong mga ALS learner, sus kagwapo sa inyong privilege. Abi ninyo na ko i-testify sa inyo ha. Dunay usa ka babae gikan sa Luzon. Grade 4 lang iyang grado gikan sa Luzon. Sa dihan na sinati niya si Jesus dito sa Luzon, nakakita siyang lalaki nga kapartner niya sa kinabuhi, anak kong pastor. Di kay ang anak kong pastor taga diri man sa amo, taga diri sa Nabunturan. Ni uli sila diri sa Nabunturan, grade 4 lang ang iyang grado. Bago siya na nigikan dito, nagpa-pray sila silang pastor. Ingna siya sa pastor, i-bless mo sa Ginoo, mahimo mong mga alagad sa Ginoo. Niya siya nag-wonder siya kay yung pa siya, paano maging alagad ako ng Diyos? Siguro pagsamba okay lang yun, pero kay yung mahimo kang pastor, imposible siya kay grade 4 lang ang iyang grado. Pag-abot niya diri, naka-enroll siya sa ALS sa Nabunturan. Pag-enroll niya sa ALS, eskwela siya, hantod nakapasar, pagpasar niya, eskwela siya college. Pag-eskwela niya college, Assumption siya ng eskwela, graduate siya education. Pag-graduate ng education, while ga-review siya, isabay niya ang pag-eskwela Bible School. Nag-review siya sa Davao, nag-eskwela siya Bible School. Hantod karon, doble ang iyang posisyon, nahimo siyang pastora, ug nahimo po siyang maestra, ug maestra na siya karon. Nagtudlo na gyud siya sa DepEd karon sa pagkakaroon. Kana bang usay miunta nga wala nay tsansa, wala nay paglaom. Pero pag naa si Kristo sa atong mga kinabuhi, kung naa si Kristo sulod sa atong kinabuhi, kanunay natong gikinabuhi si Kristo diha sa atong kinabuhi, makabaton ta og gugma sa bisan unsang butang atong himuon. Kay kining gugma manggod mga igsoon mo ni ang pinaka-importante nga butang kay bisan pag maka-50 ka mo enroll sa ALS, kung dili nimo i-embrace, dili nimo higugmaon ang imong pagtuon, dili ka makalampos sa hantod. Pero kung imo nang higugmaon sama sa paghigugma ni Jesus, gihimo ni Jesus ang kanabang miserable nga kinabuhi na hitabo diri sa iyang kinabuhi sa kalibutan. Gani gilotos siya, gibugal-bugalan, giagwanta niya nganuman naa siya gugma sa pagtuman sa kabubuton siyang amahan nga gisugo siya ini nga kalibutan. Nini nga kabuntagon mga igsoon, usa ka dako nga pabor nato kay ang Dios na higugma sa kalibutan. Iskutan din nga kalibutan kita kalibutan dili kining earth nga atong gipuy-an, dili.
kita nga naa sa sulod sa kalibutan. Mao nang iingon ni kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. So kung magisgot ang kalibutan, dili tong kung earth lang, kalibutan ron ta, ang kalibutan man. So sa ato pa, gihigugma sa Dios ang sulod ni ini nga kalibutan. Gihigugma mo nang gipakatawo niya ang iyang bugtong anak, nga aron ang tanan nga mosalig kaniya makabaton og kinabuhi walay katapusan. So makabaton og kinabuhi nga progresibo. Makabaton og kinabuhi nga kanaba malampuson tungod kay ang Dios kanunay naa sa iyahang kinabuhi. Isa lang kabutang himuon nato ang gugma sa Dios papuy-on diha sa atong mga kasing-kasing. Himuon nato nga gugma sa Dios paharion nato sa atong mga kasing-kasing. Himuon nato ang igsuon nga ang gugma sa Dios mao'y magdumala sa atong kinabuhi. Kay kung kanang gugma sa Dios may magdumala sa atong kinabuhi, makabaton ta og kinabuhing walay katapusan. Nini nga kabuntagon, dako kayo nga oportunidad nato. No? Dako kayo nga oportunidad nato nga makakat-on, makatuon, natay kahibalo. Nganuman, kay kung ang tao nga walay kahibalo, mura po wala ni kalibutan, no? Mura ko'y kalibutan. So niini nga kabuntagon dapat tugkaron nato ug unsa gyud plano sa Dios sa atong mga kinabuhi. Ang Dios ingon pa sa Jeremiah 29:11, I have planned to prosper you. Dunay plano ang Dios nga moasinso ta. Dunay plano ang Dios nga magmalambuon ta. Kanang inyong pag-eskwela karon plano na sa Ginoo. Kanang inyong sa moingon ta nga enroll ra man ako basin day. Plano na sa Ginoo ngano mang naka-enroll ka. Plano na sa Ginoo ngano nagasulagma man ka. So kay dunay plano ang Dios sa tanan natong kinabuhi, sa tibuok natong kinabuhi dunay plano ang Dios. Unsa may plano sa Dios? Plan to prosper you, not to harm you. Giplanuhan ta sa Dios nga mo prosper, mo suwag, dili kay mahimutang uyayot, mahimutang awa na magkuy-kwinta. Magkuy-kwinta ni kalibutan na kay wa koy grado, wa koy kwinta kay ani ngani na gyud ko. Mao gyud ako maabot. Dili na mo'y plano sa Dios kundi kung ikaw nagtuo sa Dios nga imong manluluwas, nagtuo ka sa iya, dunay himuon ang Dios sa imong kinabuhi. Nini nga kabuntagon mga igsoon, atong gisgutan ang gugma sa Dios nga unta maparihas ta sa iyang gugma. Unta maparihas ta sa iyang pagbati. Actually si Jesus dili man siguro pod talayo siya pagbati kay si Jesus nagpakatao bisag Dios siya, nagpakatao siya, ninaog siya sa kalibutan aron maramdaman niya kung unsa gyud ang tinuod nga bation sa tao. Nagpakatao siya sama sa tao, natawo siya sa tag-uang ni Maria, natawo siya nga gipag-upalag gi-celebrate nato tong nilabay nga December 25 nga celebrate siya pagkatao. Natawo siya ang iyang gibati nga katawhanon gibati po na nato karon. Pero si Jesus tungod kay dunay gugma ang iyang amahan, unya nagtuo siya sa sugo siyang amahan nga pagluwas sa kalibutan. Nagtuo siya nga dili siya masagdan sa iyang amahan, dili siya biyaan sa iyang amahan, ngitaligdan sa iyang amahan. Ituman niya sa mahigugmaong pagtuman ang kabubuton sa amahan sa iyang kinabuhi. Dili nga kabuntagon mga igsoon. Sahay mainguntang nga anay mga assignment ihatag sa ato. Okay ra man ang kay kuan man ron kaning modular man unya virtual kuan lang ang klase niya video lang tanaw-tanaw ni okay ra papasaron man gyud ni sir ni ma'am. So ingana atong pagbati kay wala ta dili ta tinuod ngin higugma sa atong pagtuon, pero kung atong embrace ang gugma sa atong pagtuon mga igsoon, mahisama sa pagbati ni Jesus nga embrace niya ang gugma sa iyang amahan. Ni agwanta niya ang tanan kalisdanan nga nidangat sa iyang kinabuhi ug napatunan niya ang tinuod nga kalipay diha sa iyang kinabuhi. Ikaduha mga butang, kani kalipay manggod joy. Experience ni Jesus ang gugma, na experience po ni Jesus ang kalipay.
kung atong tanawon medyo di kayo si Jesus malipayon, wala gani. Walay mabasa nimo sa Biblia nga si Jesus nag-enjoy nga kana bang nagparty-party, no? Unay mga estudyante karon siguro diha na ipipila sa inyoha nga nag-alas na lang kay sa diyang gipa-eskwela, di mo atog tunong eskwela kay ato sa party-party. Ano yung mga millennial karon, no? Party-party may ilang kamuan, pero I think kining mga ALS learner karon dili ni siya mga millennial, mga kuan ni sa una, pero naa naghihapon na kanang trabaho sa millennial karon, na po na trabaho kaniadto sa mga estudyante. Na ginatawag lang bar hopping sa pamandiha, usahay lakwat sa island hopping, sa panalilang mall hopping, wala ilang ginahimo, wala nakahuman. So sangko na lang yung taon mong ALS, pero pasalamatan nato Ginoo bisan og ingana gi-enjoy na nato sa kalibutan, gi-enjoy na nato sa dili maayo ang atong kinabuhi. Nay chance karon nga dapat natong enjoy, dapat natong embrace, malipay ta ni ana nganuman gihatag ang oportunidad nga makatuon ta unsaon nato paglampos, unsaon nato paghuman, unsaon nato pagpaningkamot aning atong gitun-an nga mabatunan nato ang tinuod nga kaalam. Mga igsoon, ang pulong sa Dios mo'y pinaka-importanteng ibutang nato una sa atong mga kasing-kasing. Kay kung ang pulong sa Dios naa sa atong mga kasing-kasing, mabatunan nato ang kalipay nga dili nimo matuggan. Mabatunan nimo bisag dili mo smile ang imong nong, bisag di makitang smile sa imong nong, pan imong kasing-kasing gaan o malipayon. Si Jesus ko atong tanawon, walay mabasa nimo sa Biblia nga gi-account nga si Jesus nagbahakhak, nag-enjoy, wala di kakabasa na. Pero makita nimo nga si Jesus nagtuman. Kining pagtuman manggod, ang pagtuman mga igsoon dili na nimo matuman kung wala kay kalipay. Ambot lang ninyo nang bay mutuman nga wa malipay, di ba? Suguon ka unya pag mutuman ka gadabog-dabog. Sa tuman man galing sa iba dili mao, no? Malihok nimo imbis nga natoy usa ka istorya ba nga kanang gisugo siya sa iyahang doktor na injiki og kuan ani nga tambal o niya kay wa man siya kanang dili kusang loob, wala siya kalipay sa trabaho, gadabog-dabog ang iyang na-injik dili mao nga tambal, namatay ang pasyente, nakasuhan. So ingana say magkasayop-sayop ang atong trabaho, dili mao ang atong mahimo tungod kay wala tay kalipay. Pero kung ang Dios ibutang nato sa atong mga kasing-kasing mga igsoon ang pulong sa Ginoo, ibutang nato sa sulod sa atong kinabuhi, papuy-o nato, pahari-o nato, kay naa naman tay gugma nga sama ni Kristo, doon na may gugma nga atong gibutang diri sa atong kasing-kasing. Kung himuon nato na mga igsoon, makabaton tag kalipay nga talag sa kalipay nga dili nimo masabtan. Kalipay nga sukan wala nimo na sinatian. So, kalipay nga kanabang bisan og trouble ang imong kinabuhi, pero naa gihapon ka sa presence of mind, naa ka sa kanabang gaan ang imong easy to work, easy to study, nganuman naa ang kalipay sa sulod sa imong galamhan. Nganuman kay ang pulong sa Dios kanunay nagapuyo diha sa imong kinabuhi. Pinaka-importante mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Sa giingon ni Paul, rejoice in the Lord always. Rejoice in the Lord always, and again is rejoice. So gusto ni Paul nga magkalipay gid ka permi. Rejoice in the Lord always. Gano man kay kung mag-rejoice ka, ang Dios kanunay mahimuot sa imong kinabuhi, kanunay nakakita ang Dios sa malipayon nga kasing-kasing, ang Dios mupuyo diha sa malipayon nga kinabuhi. So niini nga kamuntagon mga igsoon, ang Dios manggod dili siya gustong trouble nga kinabuhi. Ang Dios wala na siya dili ingon nga biyaan ka kay kung saad dia nimo biya nimo talikod siya. Nganong isaad na sa Dios tungod kay kanunay ra gud na siya. Panahon nga mosangpit ta sa iya naara siya
tanang panahon. Sa tanang panahon na aragin ang Dios. Sa tanang panahon sa pito na to Ginoo naara siya sa tuang duol. Sa tanang panahon sa digudangop ta naara ang Dios. Usahay lang ambot lang og unsang Dios sa pud ang imong gisangpit kung dili kadunggon. Napay isa kahigayon nga nako sa katao nga namit nga ingon siya, Pastor, wa gyud dungga ang akong pag-ampo. Ngano man namatay man gyud. Ang iyang giampo namatay. Ko nagampo pud tong imong giampo. Nagampo pud siya sa Ginoo. Siya nagampo man pud daw pero ako daw gidungog sa Ginoo. Kaya namatay man gid siya. Kung unsa man pud siya nagampo. Kristohanon dili siya. Ambot lang pud. Unsa mo pagdungog sa Ginoo nga dili man siya wala man sa kaila kang Kristo. Unsaon man pagdungog sa Dios kung man siya kaila sa Dios. Dapat mailhan ka sa imong Dios kay imong gisakpit. No? Dapat mailhan ta. Kay kung nailhan ta, malipay man ang Dios sa iyang mga katawhan nga motawag kaniya. Ingon pa si Isaiah, ikiling ko ang akong igdulungog sa mga sakpit kanako nga mga balaan. So kanang iskutan atong balaan, kanang talagsaon siya. Talagsaon ang relasyon niya ngadto sa Dios. Talagsaon ang iyahang kana bang commitment ngadto sa Dios. Ikiling. Igon pa si Isaiah, dili hamubo ang akong kamot kay kaput. Dili bungol ang akong dalunggan nga makadungog. So, klaro kay nag-isulti ni Isaiah nga gisulti sa Dios kadili si Dios mismo ga-challenge kadili mubo ang iyang mga kamot. Dili mubo. Nganong giingon man siya kadili mubo? Tungod kay bisag unsa imong problema. Bisag ka ng answer pa lang anang inyong mga questionnaire din na sa inyong subject karon sa ALS. Kanang mga answer, kanang pambayad, napabaybayan ang ALS. Naglibre man siguro na. I think libre o nabay enrollment fee o something naaman. Dili mubo ang Ginoo nga mukabot ana. Ngano man, duna siya'y kamot nga kaya niyang ikabot sa tanan nga nagakalipay diha sa pagsangpit siya. Importante lang mga igsoon, malipay lang ta sa atong himuon, sa atong mga kinabuhi. Nini nga kamuntagon, atong himuon, atong sination, o atong experience ang experience ni Jesus. Gani, di gud ta katumbas ana iyang kasinatian kay gani ang iyang kasinatian nisangpo og kamatayon. Nakabaton siya og kamatayon pero luyo sa kamatayon gitagaan siya sa amahan ug pagkabanhaw. Man sa kamatayon tulo ka adlaw nabanhaw siya. Ngano man nalipay ang amahan siya ang gihimo. Sa jan yahiskot po din na katong sa dihang isabbitar si Jesus pagpabautismo ni Jesus ingon ang niabli ang langit na abli ang ganghaan sa langit. Kung nitugdong ang espiritu nga daw sa lampati sa baga ni Jesus ingon doon ay tingog nga ilang nadungog nga nag-ingon kini ang akong pinalanggang anak kaniya may kalipay ako. Ini nga kamuntagon dapat lang malipay ang Dios sa tumang kinabuhi. Sa imong nga hopeless na ta, wala tayong paglaom, wala tayong chance. Mag-iskot nga ni kitang paglaom, parte aning inyong pagtuon kay ngungog ko ay mo challenge ko sa inyo ha mga kaigsuonan ko, mga ALS learner. So, mo challenge ko sa inyo ha, ngano man tungod kay dili lang ka isa ka katong akong gitistify gay nga babae ang gihapon ni siya. Babae gihapon. Pero kani second year high school nabinyo siya. Nanganak o 12 ka buok ata ang anak. Ani, pag humani ang 12 ka buok anak naka-realize siya kay sunod-sunod halos every year nanganak bata pagod naka-realize siya nga sa kalisod karon sa panahon sige siya panganak walay trabaho ang iyang bana farmer lang ya masahero drive og motor usahay masahero mangrenta o motor di pa masahero niduol sa ilahang eskwela siya ako nag-ALS nakapasar eskwela siya college. Pag eskwela niya college, nakapasar, nakagraduate, nag-take of board, nakagraduate. Karon grasya sa Ginoo, maestra na, mag-prove ko na,
makita nato na siyang bayhana karon sa Katiil. Ang iyang barangay is barangay mainit sa Katiil, dito siya nagtudlo karon. I think grade 1 nga grado kay paggikan ako dito sa Katiil, kanang eskwelahan nahimo kong PTA president. So kita nimo nga napagigay chance mao kamo karon naminaw ni ini nga mensahe, naminaw ni ini ang nagtan-aw ani nga video. Una-una aduna patay chance kung papuyo nato si Kristo, atong i-experience ang gugma ni Kristo sa atong mga kinabuhi ug atong sination ang iyahang gugma nganhi kanato ug atong ikinabuhi ang kalipay diha kang Kristo. Nganuman kay kung ato nang sination, ato nang experience kanang nagugma ni Kristo diha sa atong mga kinabuhi, kanang kalipay ni Kristo sa atong kinabuhi, magtuon ta sa pulong sa Ginoo adlaw gabi. Ingon pang Salmo kapitulo 1 bersikulo 1, ingon pa na, bulahan ang tao nga nagtuon sa pulong sa Ginoo adlaw ug gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa kasapaan, kan sa dahon dili malaya. Sa panahon sa timbunga siya magamabungahon. So progresibo ang kinabuhi. Bisan kung sa mga nga laya na lang mga paglaom kanabitong mga panultihon sa mga tiguang, ay eskwela ko, ay wa na tagas ng lubi, wa na kay kaugmaon, dili na si mao. Pag naata kang Kristo, always ang kaugmaon sa atong kinabuhi. Pag naata kang Kristo, na ang ugma ni Kristo, na ang kalipay niya kang Kristo, always ang atong ugma sa atong kinabuhi. Dunay tsansa, dunay 100% chance na mapahimot ang progresibo. Unay sa psalmist, sama siya sa kahoy na nagtubo na prinsipal. Apan dili sama niini ang mga dautan. Gihulag ko dito dili sama niini ang mga dautan. Sa Psalms kapitulo chapter 1 verse 1 to 6 na siya kung atong tan-awon. Apan dili sama ang mga dautan, sama sila sa ugot nga sa panahon huros ang hangin. Huypon sila gipadpad. Pero ang mga matarong ang nagasunod sa kabubuton sa Ginoo, ang nagatuman sa kabubuton sa Ginoo, nagahigugma sa Dios, nagakalipay diha sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, makabaton o kinabuhi walay katapusan. Nini nga kabuntagon, salamat sa Ginoo nga gitagaan pa mo og tsansa nga makatuon. Nini pagtuon, gitagaan pa mo og kanabang panahon. Basin pipila sa inyo hinumdumi lang ko ninyo niya sama atong akong kuan sa inyo, sama atong tulisan kayo siya kung tuwa ka na sa paraiso hinumdumi. Basing na ay mga abogado na ninyo niya, mga doktor ninyo niya, na ay mga unsa na mga human ninyo hinumdumi raw niya ninyo nga ang Ginoo himuon gyud tang prosperous, himuon tang progresibo nga kinabuhi kung ang Dios paharion nato diha sa atong mga kasing-kasing. Ang gugma sa Dios may atong papuyon ug ang kalipay sa Dios may atong ikinabuhi adlaw gabi. Nini nga kabuntagon, salamat sa Dios nga gitagaan tag higayon. Ay kung tagaan pa ta sa Ginoo pabor sunod, makashare pa ta gyapon sa pulong sa inyo Pasalamat gyud ko sa Ginoo. Kalipay nako kani ang worship team karon gibutugtog mo ni ang mga worship team sa church. So pasalamat gyud ko sa Ginoo nga kanabang dunay susama niini nga ginahimo. Dunay susama niini nga kanabang mamantala ang pulong sa Ginoo. Ma-share na mo ang pulong sa Ginoo. Ma-share na mo ang among kasinatian. Nganuman nakasinati gyud ko, nakasinati mi kung unsa kamayo ang Ginoo. Sultian talang mo maigsoon, ako sa ka-dialysis patient. Moingon ang doktor, upat na ka-doktor nako, ingon nga akong sitwasyon, extension na lang sa kinabuhi ang dialysis. So what? Sa akong pagbati, ang importante nga nalipay ko nga ang Ginoo kauban ako. Bisag extension na lang ko 2 ka tuig, 3 ka tuig o pila ka tuig extension Ginoo, lipay na kay ko ana. Nga naman ang Ginoo nato
nahigugma gyud sa taong matarong. Ang Ginoo nahigugma sa taong nagsunod sa iyang kabubuton. So kung moingon ta nga asa man gud ko kung gisunod nimo ang kabubuton sa Ginoo, ang Ginoo muhatag nimo og kalampusan sa imong pagtuon. Karon nga kabuntagon tuohi. Karon nga kabuntagon laumi nga makalampos ka kung ipuyo nimo si Kristo diha sa imong kasing-kasing. Mao yung pinaka-the best. Kay gihigugma sa Dios pagkayong kalibutan, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag. Duha ni kabutang ang kalaglagan duha kabutang. Una, nini nga kalibutan na dili ta mahimong malampuson. Ikaduha, kung dili nato tumanon ang kabubuton sa Ginoo, malaglag yun ta, di ta makaabot sa langit ng gisaad sa Dios. Asa naman ta kutob rin ta sa langit-langit. Dili ta makaabot sa langit ng gisaad sa Dios diha sa atong mga kinabuhi. Nini nga kabuntagon mga igsoon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan mosalig kaniya dili malaglag kundi makabaton o kinabuhi walay katapusan. Kining kinabuhian nato, kinabuhi walay katapusan, giisgutan dinhi sa John 3:16. Kining kinabuhi nato ron labay ra ni. Mabitaw nang ako ko di na ko madelisis matay ko ay pakuhay. Pero labay ra ni siya. Dunay laing kinabuhi nga giandam ang Dios para sa mga katawhan niya sumusunod. Para sa mga tao nga nahigugma kaniya. Para sa mga tao nga nalipay sa pagsunod siya kabubuton. Mao ning sekreto kalipay mahimo ang atong experience ang likeness ni Christ, atong experience ang iyang kasinatian nga bisan o kalisdanan ang iyang uman niya nagpabilin ang iyang uma. Bisan o kalisdanan ang iyang uman nagpabilin ang iyang kalipay ug nagkatbaton o kinabuhing walay katapusan si Jesus. Tuwa siya karon sa tuo siyang amahan. Naglingkod sa trono sa tuo siyang amahan. Nagandam og luna yung pasyamanto ako aron magandam og luna alang kaninyo. Kinsa man ang naman kita ang tubutuo ni Kristo. Karon nga kabuntagon, dako kayong pabor sa ato. Dako kayo nga pabor nga gitagaan ta sa Ginoo, nga magkapaminaw ta sa pulong sa Ginoo. Napasalamat ko sa mga staff sa ALS. Pasalamat ko nga naa sila programa susama niini. Ma-share na to ang kamayo sa Ginoo. Kaya usahay mong uboy musulti na to dito kay balong nahitabo sa ato ang palibot. Pero karon kabalo na ta kung unsay nahitabo sa atong palibot. Kaya nga naman nakadungog ta sa pulong sa Ginoo. Usahay mo ito nga, kinsa man ang Jesus, kinsa man ang Jesus, kinsa man ang Kristo. Sa yung mga pilosopo mo ingon nga, ang Kristo sa bungan, okay mo na ilado kaya ng Kristo sa bungan, pero naghana sila dito. Kanang Kristo sa bungan, naghana, nagalang kaso lang karon, bawal po na sila kay distancing man. Di pwede social distancing man, di mo pwede magtapok-tapok. Amo na nga wala kay Kristo karon sa sabungan, ipagdakop nga nagani atong niaging simana o kaaging adlaw na atoy girid dito sa Davao City nga girid ang sa kasabungan nga tago. Pag-read nga ngambak sa pangpang niya 14 kadupa ang Galadmon ang bakan sa pangpang sapa ni kanang Tamugan River anay nang 18 ka buok ka na missing kay nangambak kay kung imong tan-awon kung nawa mo masuito sa Tamugan na Tamugan mo dagko kay bato ako kay nang bato dihan Tamugan kung 14 ka dupa ang kataas sigurado di ka mabuhi pag-abot sa ubos. So may mga ingana ng mga sitwasyon pero si Kristo na atong gituhan, Kristo nga nasulat sa Biblia, ang Kristo nga nagpakamatay dito sa cross nga nahigugma ka nato, ang Kristo nga nalipay sa atong ginahimo karon nga kabuntagon, mao na Kristo nga tinuod nga makahatag ka natong kaluwasan. Ini kabuntagon, salamat sa panahon, salamat sa kahigayunan, diin nakabatunta o nakadungog pa ta sa pulong sa Ginoo. Uban karon nagtupong ng tiil na nagapas sa ilong dili na makadungog sa pulong sa Ginoo. Pero kita swerte kay ta kay karong orasa
makadungog pa ta sa pulong sa Ginoo ug mabati pa nato ang plano sa Dios niya sa tumang kinabuhi. Ako lang challenge ani. Dawato nato si Kristo nga atong personal nga manluluwas. Simple lang. Dawato nato si Kristo nga atong personal nga manluluwas. Hinumduman nato nga siya nagpakamatay dito sa cross. O tuuhan nato nga siya lang yun ang magaluwas nato. Dawaton, tuuhan, maghinulsulta sa itong mga sala. Pastor, wa man ko'y sala. Buutan ko, good boy man ko. O tinuod man na. Dagdan man gidwa, bisag ako, di man kumangkon magasasala ko. Pero kung atong tanawon, ang Biblia nag-iskot ni Romans 3:23, nakasala ang tanan o nakabsan siya maya sa Dios. Nanong nakasala man ang tanan? Sa dihang nakasala siya nanong sa iba. Ingnan sila sa Dios, kumukaon mo sa kahoy na sa tiliwala, mamatay ka gayon. Wa man sila namatay atong higayon na. Pero nakasala sila batok sa palaon sa Dios. Ug sugod atong higayon na, magkasasala na ang tao. Sa dihang nakasala siya nanong sa iba, magkasasala na. Unya ang bayad sa sala kamatayon man. Apan ang gasa sa Dios, Romans 6:23, apan ang bayad sa sala kamatayon, panagasa sa Dios kinabuhing dayon. So gasa sa Dios ang kinabuhi karon nga atong gitamasa, ang kinabuhi nga atong sundon. Kung maghinulsulta sa atong mga sala, makabaton ta og kinabuhing walay katapusan. Ini nga kabuntagon, I hope nga napamalandungan ninyo unsa man ang gugma sa Dios, unsa man ang kalipay diha sa Dios. Napamalandungan nato kung unsaon nato pagkinabuhi, ang kinabuhi ni Kristo masama niini. At pagkinabuhi niya kang Kristo nga nahigugma, nalipay, luyo sa mga kalisdanan, luyo sa siguro sa exam ninyong lesson, higugba ang imong pagtuon. Kalipay diha sa imong pagtuon, kaya ang Dios magpanalangin sa imong. Hindi ka kabuntagon, ang Dios magpanalangin sa tumutag sa kinabuhi. Magkamputa. Labing balano gamanan ng mga Dios, Lord, salamat sa imong pagkamayo sa among mga kinabuhi. Salamat o Diyos sa din ikaw ang kauban, mga panalangin. Salamat sa imong mga pulong, ang nadungog karon. Salamat panalangini ang mga kasing-kasing, ang mga idulungog na nagapaminaw na ining mensahe. Panalangini Ginoo bisan pang mga organizer na ining ALS, Lord, ka programa sa government. Salamat Lord kay ikaw mo panalangin sila matag sa kinabuhi. Mga teacher Ginoo, panalangini sila. Giyahay sila Ginoo sa matag karon ug unya ilang paghimuon. Ikaw ang Dios nga malipay usab Lord sa ilang mga kinabuhi. Lord, isin pa sa magtutuon mga estudyante, panalangin asa sila karon dapit ining Davao de Oro Ginoo. Asa sila kutob maabot aning Sibya o ining live streaming Ginoo. Salamat Lord nga ikaw magapanalangin sila matag sa kinabuhi. Salamat o Dios nga bisan pa nining orasa ang imong pulong adunay dakong kahimuan diha sa ilang mga kinabuhi. Dalaygon ka o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Amahan ining kabuntagon nagahangi ako, panalangini ang matag-usa kinabuhi karon. Panalangini Ginoo nga din ikaw gayud kanunay magkauban. Makalampo sila sa kadaugan nga imong giandam alang kanila Ginoo. Dalaygon ka among pasalamatan ang imong kamaayo sa mga kinabuhi. Ini nga kabuntagon among ibalik ang dungog pasalamat diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.